Interagency meeting gipahigayon ang tukion na kung unsang pagkuha sa MV Belrose nga nasangad sa kadagatan sa Daanbantayan. Alang sunod detalye, adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, gihimo karong hapon dinhi sa provincial capital ang usa ka interagency meeting aron mahisgutan ang pagkasangad sa MV Belrose ingon man ang mga pamaagi sa himuon nga salvaging operations. Gipangunayan ni Governor Junjun Davide ang tigom karong hapon. Mitambong sab ang mga representante sa barko ug mga kadagkuan sa kompanya nga gihire nila sa pag-salvage niini. Ang grupong Project Sharklink nagtuo nga gipaningkamutan karon nga mapairog ang barko gikan sa iyang nahimutangan gamit ang mga tugboats nga mihandos niini giingong nasibog kini sa orihinal niini nga lokasyon. Apan gihimaka kini sa representante sa barko ug mitataw nga wa hilabti ang MV Belrose samtang giandam pa ang salvage plan. Gipasabot sa Salver Company, paabuto nila ang labing pagtaas sa pagtaob sa dagat aron mulutaw pagbalik ang barko. Gilauman nga mahitabo ang high tide balig 1.4 meters karong Sabado sa buntag. Apan di kumbinsido ang pipila ka mga opisyales nga mugana kining maong plano. Sa Plan B, gitinguha nga madiskarga sab ang moabot sa 300 metric tons sa kargang clinker cement aron mas mugaan pa ang barko. Si Attorney Ben Cabrido sa Philippine Earth Justice Center o consultant sa Kapitolyo mipasabot usab kabahin sa kwentada sa damages nga buot pangayoon sa provincial government gumikan sa na-damage nga corals. Minilyon ang ilang banabana base sa gilapdon sa damage nga moabot sa 2.4 hectares. Matod sa abogado sa tagduma sa barko, Attorney Pedrito Faitaren Jr., andam silang makig-alayon sa gobyerno sa maong plano. Nakaduso na sab sila og salvage plan ngadto sa Coast Guard. Laing hugna pabab sa ginagmay nga mga tigom ang gikatakdang himuon aron nga mahiusa gyud kining tanang mga plano sa pag-extricate o pag-salvage sa maong barko. Importante matud nila nga mahiusa, maistudyuhan pag-ayo kining maong mga plano una pa kini maimplementar ug gikinahanglan nga maaprobahan sa tanang mga sektor, Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live update.